Hi, Ling! Nadungog na ba to nimo akong kantang gi-record nga gisend nako sa imong messenger? Ay, oo! Nadungog jud kaayo! Unya, unsa may kasulti nimo ato? Aw, pwede na jud kay ka mag-cover! Tinuod ka? Ay, oo! Pwede na jud kay ka mag-cover sa imong baba! Hi, miss! Unsay ato? Pwede ba tikang pakuyaban? Time para god! Sa kadaga mga gwapa din ha, ako pa jod! Ah, nagliso naman gani ko nimo! Sa mga gwapa ba kayo ha? Hay, kapoy ning kinabuhi ah. Oy, ngano ka ni habay? Ay da, nag-away na pud mi sa kong asawa bay. Ha? Maghilat jud ang adlaw kundi mi magtubag tungod siya mga ginikanan. Siguro sa tanang magtiayon, si Adan ug Iba ra jud ang malipayon. Kay ngano man? Wa man sila ugangan.